Hello guys, majong adlaw natong tanan. So karong adlaw day guys, mapaypaguman og panglaba sa sanina nila ma'am. Diato sila sa ma'am sa eskwelahan. Mja magsugod na dayrog brigada, nagchat si Bingbing karon ko nag-schedule sa first year. So tuan na siya ng brigada na din na diyan matabangan kay damo ko dari. Pagpa-enroll na raman na siya tabangan diya. Daday kuan guys, mangga na naitom na kuan. Ano siyang panitan para makaon na lang. Pero klase ni Ate Bingbing. Di ron klase, huy. Brigada. You know what, brigada? Kung kanas mag-eskwela? Brigada, be. Manghinlo sa eskwelahan. Injuhat, 23 sugod. Wala, ikaw? Ay, ikaw. Ikaw di ay manghilo. Or ako? Kasi pag ikaw. Ang nalakaw sa... Karon da ko'y gunting andam. Kay, it's time to cut your hair. Ano ko ganas imong buhok pi ako'y galer busan bi ali warusan. Kay sige kag pangup ko pati ako natakda na. Ari na Karong David. tug magabi. Ari David. Ari David. Natin na. War ba kay lamig short hair kay kulot. Panit raman day jay daot. Ani ra ba? Di isa ari. Kuha pa kog PSA nimo. Hindi pa isa. Kay kuan may gamit og enroll wa pa man di ko kakuha. Nagchat mo ma'am. Hala. Kuan ang hipon. Nagchichipurit si bi oy. Nagchichipuritsi. Ma-enroll. Mong card pa nakuha. Oh my God. Daghan pa ko'y asikasuhon di ay bi. Imong pag-eskwela. Daghan pa asikasuhon. Madugli ka nagchat diyang ma'am. Niliksi. Ag ilang kuan. Brigada 23 to 27. Ang kitang Pagka school may una. Kay pista magog Alicia. Mias po ka oy. Narang humutak. Baga pa jud ka jud kuan. Uno ay. Hala ka. Kapit maggagaw ko ko. Na sila kay. Ni mas ma'am nga di na ko maglutog sa daan kay magpalit ra siya. So ano diyang slice daan kay nagabot nila. Ano to may panghimagas na ni. Kay ay hapit jud. Bring nga itag si Chilyo. Kuan ang gupitan siliksiro ni kumandani. Mauga jud ron ag hinayhay na og magtibok adlaw ag init, tibok adlaw ag init. Matugalit days Bingbing kay tabang brigada si jang mama. Na mag-jang mama di ay. Enroll ra kung siya magpatabang na. Hindi mong gikataw-katawan diya. Madam. Ag-uban dani guys kaya hanap pong gikuan. Gi-slice sa po na katong dahil bisita sila ma'am. Kwanto ka buok tulo. Hasol pa ning mag-enroll. Ay, ito anahog na. Kaya kung dagat nagjang sa, di pa man di ay, agjara man ding panit. Mo nilami nga mangga guys, kay sulit it ka, unod kay baga. Huguin sa kabaga, gjang na. Ay, no, wrong. Namali ko. Dagat na di ay, agpika side. Karirang isa may di. Dagat murag siya. Na. So na pa may matigom po dari dapit. Sayang mo po. Di na to. Tiyagaan o pakpak. Korea samad. Anda magsudlay liksi kay magupit taron. Kumana are. Kuhaan na gamay bi. Kay aliwarusan ko. Hala? Pagka mao magwas imong buhok.
Sige. So kung hala-hala ha, magbuhi kag mga wakwak sa imong buhok. No. Hanuman. Arong ingna na pagkus imong papagipasagdan ka. Masa Walop mo na ha. Katong sud na diha ang sara kuralaman. No. What di ka wansit? Unsa? Ba, first time ko kadungag na yung way mindset. Bad rin na yung anak. Bitaw. Magkag-draw. I was afraid na malaman ko na kayo na pala ng best friend ko. Nasasaktan ako. Okay, mana guys. Daghan si Jai ahong na-slice. Anong huna ba ko ha? Basi kayo magkamot-kamot ko. Yeah. So, magupit sa ako ni Lexi. Nakas mo to, Roy. So, where is ang gunting? Adjog, inog eh. Taas pa bitaw ni balik. Gamay ra mong gikwagon kay tumoy. Kahit kayo sudla dyan, ganahan ka. May gunting. Makaduot pa ka ni. Pero isig pangukop na ha. Adyo pagtapi kayo, hindi ba ko kamaon? Mag Upod, dito. upaw. Yeah, hapon. Adyo pagtapi ha. Look, nakit pahat sining aliro, magluwag. Habang magugunting, di man ni magunting nga, kanang ig-out tayo dyan ba? Tsaka di naman kukanto si Jambuhok. Nung tub-tub di biron. Ibig ka tub-tub eh. Taas. Taas. Upaw. Ay, adjog tapi. Yan ay na. Kuan jadi kay di oy sa gunting. Tara. Dabay na. Gunting lagi, pero nga ba man? Kung nalibat, nagkuhan ko, nag-apos kamera. Wave. Taas pa? Goodbye, kulot. No. Yung hagoy, ba pang naman? Sakit mo ko. Ano? Ang siya paniautan kay lumag man. Katulmapot. Kumayan mampod. Okay, panguta na, uy. Mali mo nakuha sa kadangaw. Hindi ko kita. Hala! Yeah. Goodbye, buhok. Goodbye, buhok. Kulot, kutunon. Nehasol. Nahuman, nagubit, guys. Sa kadangaw rin ang gikuha. Diyaw ka nang naiwa. Nagtepeng ag uban kay gunting is habol. Aran nang tiwasin atos bay kaya pa nang kuha gamay-gamay. Parang paabagan ninja ba? Sakto mapugnan. Para hanutoy inagkuha lusa. Kay grabe lusa. Bastos ra ba?
Look. Sige diha. Pil na pil pa diyang buhok. Nung tukar pag ang kamot dari sa doktor na. Nagaburot-burot mo. Siguro na katong nagkuhan ko sa buwak. Bato limpyo ko sa mga buwak. Nagkuhanan siguro ni ganang dapaw. Or katil. O dapaw po dawa ng tanis naligo. Ko. Siguro sa tubig. Sa ba? Kuan ka nang nahiglabad ang o. Rung adlaw. Labad ang o. Murag. Madaga ko pa doon. Kaya nang gawas sa pulang bagas. Hindi sa kita ang pamuok. Magpamuok guys. Wisdom tooth. Gitubuan ko wisdom tooth sa babaw. Ano na po nga ngipan sa babaw. Umanam to sa ubos. Na po sa babaw. Dapat ko andi kapon na rin mo gitiwas. Kaon. Lami ano ba ni? Kaon na pod. Ay, excuse me. Ay. Uy. Panas. Pangus ka diha. Puro di ka pangus. Agabi di akiha di ka sa mga pagkaon ni. Look. Matangal gali. Ano ba nangyay? Wala nagtupong. Malad. Wala bitaw. Sa gunting na. Habol. Aba. At least nakuhaan. Lami mong buhok nga to katas ay di ka maangay kay naghaywak-wak. Ikaw. Gay ko ang guys. Chicharon. Silik siga po nagkaon og ay gabiin nagkaon og apple. Pag ingkit niya nahingo diyang ngipon. Ganing mga ngipon sa bus. Yun. Gani. Karon nagkaganiyan kaagitsaron wa nakaduning kaon kay hadlok. Mo dununa kay di na ka maghasol tarig. Kaon ra kag gahig. Ibot ag ngipon. Anong gigawas niya ko? Gigawas ag ko kay nag-ice sa freezer. Putang paspeser. Manot brush ka si ana. At yung mana ang taon ni mga ipon be. Of course, why not? Of course, why not? Inglesan pa ko nimo. Guwapa jag ngipon. Merzukas tila miming. Tila kuy. Bitaw hapon na pud guys. Kami naman pud dari kay nilakaw sila. Magkuan sa kusigawas manilhig ja. Magdiga mo na pagpanihapon. Di amara ni ang vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw, saway-sawang pagtanaw sa mga vlog. Kanang salamat din sa tanan guys kanang. God bless na tang tanan og amping mo kanunay asa man mo karon. Thank you for watching guys. Bye. Bye.